Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasang ini. Maigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita ning pagsaulog ning santos na misa. Kalon kita sa Dios na mga gahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon nga ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Tungkol na isayang ang mga tao at hindi sa iyuta. Pinoong Diyos langit ng hari, Diyos sa kamakang nagkakataw sa kalan. Nagasimba kami kanino, nagapasalamat kami kanino. Nagladay kami kanino, tungkol sa Pino'y himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Pino'y sa Kristo, buntong anak sa Ama. Pino'y Diyos Cordero sa Diyos. Ikaw nagawa kang sasala sa kalikutan, ikaw nagalingkod sa dosa Ama, gawa na ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kung ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang ikaw lamang ang laringan ng dugo, Jesu Cristo. Tugon sa Espiritu Santo, tidak sa himaya sa Diyos na Ama. Sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan, nalipay kami tungod sa mga gasa sa gugma nga among nadawat
gikan sa kasing-kasing ni Jesus imong anak. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron makaambit kami sa iyang kinabuhi ug panalangini kami kanunay sa iyang gugma. Kini among gipangayo pinagi sa mao Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Diyos, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero, mangita sa iyang karnerong mawala. Pangitaon ko sab ang akong mga karnero, ug luwason ko sila. Gikan sa tanang dapit diin sila nahisalaag, usa ni ana kaadlaw nga mangiub. Kuhaon ko sila gikan sa kanasuran, ug dadon balik sa ilang nasod, ug pakanon ko sila diha sa kabukiran, sa daplin sa mga tinubdan sa tubig, ug sa mga kalungsuran, ug kabalangayan sa Israel. Pakanon ko sila diha sa lunhawng mga sibsibanan sa kabukiran sa Israel, ug manghigda sila didto. Ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero, ug papahulayon ko sila. Nag-ingon ako ang Ginoong Diyos. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nahisalaag. Laki-lakian ang napiang, ligunon ang maluyahon, ug bantayan ang mga maayog lawas. Pakanon ko sila sa walay pahig-pihig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala, iyang gihupay ang akong kahalan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubuga ug sungkod, kiyatagan mo ako og kaiso. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Kikiyaran mo ako og lamisa sa akong atupangan,
samtang nagatanaw ka naku ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo, uhuglana. Nagawas gayon ang akong kupa. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pag-anak ko. Ang kaayo lamang o kaluoy, maoy magasunod ka naku. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan, sa katuigan, magbalantay ka naku ang Ginoo, wala na'y magmakulang pag-anak ko. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kining paglauma dili gayud mapakyas kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, kita karon gihimong matarong sa Dios, ug busa labi pa gayong luwason kita niya karon gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadto mga kaaway kita sa Dios, apan gihimo kita niya nga iyang mga higala pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita mga higala na sa Dios, labi pang luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagamatay kaluwasan, dalay ko siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni Lucas. Simayaw ni Ikaw, Ginoo. Tungod ni misigilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglitan usa kaninyo may usa ka gatus ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton. Iyang biyaan ang kasyaman ug siyam didto sa sibsiban
ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Ug inigkakaplag niya niini malipay siya pag-ayo ug iya kining pasanon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan ug miingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga mahinulsulon kaysa kasyaman ug siyam katawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsul. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Maayong hapon natong tanan. Karon atong gisaulog ang solemnidad sa balaang kasing-kasing ni Jesus, or the Most Sacred Heart of Jesus. Ang kasing-kasing maigsuon kung kadaghanan sa kultura o bisag asang lugar, ang kasing-kasing maglangkob kini og gugma, di ba? Mabitaw maingon nag picture ta love o magana dayon, no? Heart dayon. Og kini siguro nindot pamalandungan nga ang atong isaulog ang balaang kasing-kasing ni Kristo ug ang gugma, no? Tangkuti ako sa pagpamalandong sa tema nga ang balaang gugma sa Ginoo nagpakatao. Sa unang pagbasa atong nadungog sa libro o sa basahon sa libro ni Propeta Ezekiel, usa ka larawan sa usa ka magbalantay, no, na nangita sa mga karnero nga nasaag, gigutom, mga nahadlok, ug kini gipakita nga ang gugma sa Ginoo ingong ana sad. The love of God searches the lost who are hungry or even those who are hopeless. Ug mao na inindot na pamalandungan nato sa gugma. Usahay ang gugma gud nato na atong nasabtan sa kadaghanan. Gugma kung kini para sa ato tinuod ni kung nay ikasukli. Amo higugma ko kay kamaong kay klabaw ko suklian sad ko. Pero kung di gali di lansad mo hatag. Pero lain ang ato ang nadungog sa unang pagbasa. Kay kining makarnero di man kasukli sa kaayo sa magbalantay. Pero wala ni gikwinta sa magbalantay. Basta iyaha makaplagan, mapakaon, o dili na mahadlok sa sitwasyon. So in short, this love never wanted na suklian, kung dili ihatag lang para sa kaayo sa uban. And when that love is felt and experienced by the beloved, and this beloved transformed, it became a love that is true. And sometimes it is illogical. Usay di na ito masabtan nga nung inong ana. Pero sa mga ginikanan, masabtan yun ni. Diba? Kaya kung kamu muhatag sa inyuhang kaayo sa inyong anak, bisan og badlungon, hala, magsige gihapog hatag. Bisag ang uban, dili na kasabot, nganong panggaon man yun na. But again, sometimes makita nato na ang gugma day ingong ana. Ug magipakita ni sa unang pagbasa. Ang kalipay dili sa gisukli, kung dili nakita nila nga naay kaayo na nahatag sa uban. Napakaon, na comfort, nakaplagan. Even in our second reading, si San Pablo nagpahimangno, though we are sinner, still God died for us. Naiuban moingon nato, dili ko deserve ing ani na higugmaon kay kakuwangan ko, tinuod na.
Pero di ibasabot nga ikaw sad dili ka di ka mohatag og gugma. Kay ang atong ikaduhang pagbasa nagpahimang no nato na ang tao gihigugma sa Dios, pero ang tao sad maoy nagpasakit sa Ginoo. Pero wala siya muhunong paghigugma. Even giula niya ang iyahang kinabuhi. And that's why one of the expressions or the greatest expressions of love is the cross. It's not about the suffering, but it's the love of God that is willing to wait, even He bleeds, willing to sacrifice His life for the good of His beloved. Even sometimes, suklian nato og pagpakasala, suklian nato og panamay-tamay, suklian nato og dili maayo. Pero ang Ginoo wala muhunong sa paghigugma. Mabitaw kong tanaw nato ang imahin sa Sagrado Corazon, naa ang kagusbat sa kasing-kasing na sakitan, na ay samad. Pero kanang samad timaan na nakiniti unay, kay kamaumang muhuwat bisan og masakitan. Pangutana, kaya ba nato ing anao nato paghigugma ang uban? Ug mao siguro na ipauhag sa atong ikaduhang pagbasa na si San Pablo nagpakita, even we are sinners, we are still, Christ died for us so that we will be saved. Og nako'y daghang nadungog na niingon, Father, nauwaw na ko, magsigi kog duol, og pangayag pasaylo, maura man gihapon ang ako ang ginabuhat, ang akong batasan. And sometimes I heard priest who reflected on this parang vicious cycle of sinning. And he said, basta lang mukupot ka sa kaluoy sa Ginoo, ug let this pasensya ay mong kagalingon ug salig sa iyang kaayo, then you will be transformed. Usahay kita ramanggoy na wag tangag pasensya sa kaluoy ug gugma sa Ginoo. Manang usay mura og we are despair na murag hopeless naman ko sa kung kaugalingon. But we are reminded by the second reading, no, that God chooses even if we are keep on sinning, we're invited to cling to His love, that eventually and perhaps with hope that we realize and we will be transformed to be good. Usahay dili nato masabtan, pero kung ato ang tukion, maunay pagpakita sa gugma sa Ginoo. Even in our gospel of today, a flock is composed of 100 sheep. One was lost. And yet, kung kwintahon na to sa tawhanon nga pangagpas, ukiran nang mawala ang usa na pabitay na hibilin nga daghan. Pero ang gugma sa Ginoo na ang gugma sa Ginoo dili ganahan na mawala bisag usa. Biyaan ang kasiyaman ug adtuon pangitaon ang nawala nga usa. And it tells us that this love of God is not an abstract one. It is a very intimate and also a personal one. No? Sumonang kung kita di ay nakita nato atong kakulangan, ang atoang kawad-an sa paglaom, let us look at the image of the gospel of today. That His love searches even to the lost soul. Ug dili lang siya nangita, kung dili sa pagkakaplag, nahimo siyang malipayon. Ug wala lang siya malipay, kung dili iyaha gali ning gipaambit ang kalipay kay nanawag man siya sa iyahang mga higala. So in short, God is more happy, is happier when
we are converted and transformed to His love. No? Kanaw nato maigsuon ang kaayos sa Ginoo. Mao nang usahay dili nato masabtan dali-dali ang gugma sa Ginoo. Kay ato amang gi-measure ang iyang gugma sa tawhanon nga pangagpas. Pero if we look at the readings of today, it's so beautiful to look at that even kung unsa ta kadako ka makasasala, mas dako ang gugma sa Ginoo. Kay kung dili walay nada ang krus, walay nada ang iyang pagkamayong magbalantay, pero tinuod man kini naatay paglaom. Bisan og unsa ta ka makasasala, nag-awhag ang Ginoo para kita mausab ug moduol kaniya. This is one of the messages of the celebration of today. Ang sagradong balaang kasing-kasing ni Jesus. Kasing-kasing nanangita, kasing-kasing nakamaong mo sakripisyo para sa iyang gihigugma, o kasing-kasing na nagtanaw na masalbar kitang tanan. He searches, He sacrifices, and even saves. So sa paghinaot unta na sa atong pagsaulog niini, ato atang makita ang tinuod na gugma sa Ginoo. Manindog ang tanan. Nagato ako sa Dios Amahan, makagahom sa tanan. Magubuhat sa langit sa yuta. Ug Hesus Kristo yung anak na bugtong Ginoo nato. Agkinamon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus sa matay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa katulog adlaw na banhaw. Misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, magagahom sa tanan. Gikan dito, balik siya, aron hukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kabitan sa mga santos, sa pasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Uban sa dakong pagsaling makaampo kita ngadto sa mahan tungod kay diha ni Kristo, mahigugmaon siyang nanumbaling kanato. Moingon kita, Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang simbahang Katoliko, mamahimong tinuod nga ilhanan og instrumento sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga pamilya magpuyo diha sa matuod nga gugma og pagsinabtanay, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga naghago og nabugatan, makakaplag og pahulay diha sa maghihatagong kasing-kasing sa atong manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga masakiton, makaila sa gugma ni Kristo, diha sa paghiusa nila sa ilang kaugalingon, ngadto sa mapag-antos ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Alang sa kabatanunan nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan og magpabilin nga abli sa paghinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa reliyoso o pagkapari ilabi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa tunayng kalipay diha sa kasing-kasing ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Maluluyong Amahan, dawata kining mga pag-ampo nga among gihalad hiniusa sa gidughang kasing-kasing sa imong pinalanggang anak
nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon pag-amura ako'y sakripisyo dawaton unta sa Dios Samahan makagahom sa tanan. Dawaton natin sa gidawaan sa sakripisyo gikan sa imong mga kabuot alang sa pagdahi bagimaya sa iyang ngalan alang sa pagkapusulanas tibuok ngayong santos nga simbahan. O Ginoo, sudunga ang kasing-kasing ni Kristo imong anak nga puno sa gugma alang kanamo tungod sa iyang gugma na dawata ang among mga gasa ug pasayloa ang among mga sala. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos na mahan Diyos nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayo na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay gibayaw na siya dito sa krus sa gugma nga katinglahan. Nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa linagbasan nga kilid nagula ang dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukawos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan. Ug busa uban sa mga anghel ug sa mga santos ug mga anghel nagduyog kami sa pagday kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoo, puno ang langit o gigita sa imong himaya, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan. Dayon ang nag-aalgi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadalay mo espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawatan ang mga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoong kamo nga tanan gikan niini kay kini mang kalis sa akong dugo. Sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Magkatkaon na mo nilipad, matagino na mo nilipino, nang mantala kami sa kamatayon mo, Ginoo Jesus.
nga aron paghandom sa kamatay no pakabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahanin ning pansi kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami isip nga ngayan na matubang o malagad kanimo. Himo nga kami nga malawat sa lawas dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginuong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, niyo si mga Arsobispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mong maigsoon nga matay. Malaumon na mabanhaw sila ug ang tanang nga matay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa tuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Giatangan ha kanimo makagahom na mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan ug busa mga has kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang tingharian, ang gaong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga sala kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhay ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ipakita tang timaan sa atong panag-inigsunay. Panagday. Kudarasan Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maruoy ka, manlukoy ka, kanahan mo. Kudarasan Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, manluoy ka, kanahan mo. Kordero sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalimitan. Kini maong kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ni gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay bukalawat kanimo, habang ipamulong lamang o mamaayo ako.
Magkampo kita. O Ginoo, sudunga ang kasing-kasing ni Jesucristo, imong anak. O amahan kining sakramento magpunuunta kanamo ug magdani kanamo nganha kang Kristo imong anak nga magtudlo kanamo pag-ila kaniya diha sa among mga igsuon. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga malalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi nining mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudunga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangup kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudlui kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, may tungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linis ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa mong kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa mong isigkataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa mong kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamang gihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaagop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa marasigong kakugi. Himoa kami maginadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudlui kami hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan, nga modul kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. Santo Niño, tabangin kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangin kami. Sa takna, sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangin kami. Sa kapakyasan sa mga laraw ug gilauman. Santo Niño, tabangin kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangin kami. Kung ang tanan mubiya kanamo, gimo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangin kami. Diha nga magtugyan kami sa mong kagalingon, ngadto sa imong malumong nga gugma, ingunog among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangin kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangin kami. Kung kami masakit o among ulog mga kamot, dili na makabuhat o kami maginusara. Santo Niño, tabangin kami. Kung bation kami sa kasuko o ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangin kami. Sa kanunay, sa walay hunong, bisan pa sa mga kahuyang, mga paghisukamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangin kami. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayog makadawat kamo, pangitag makakaplag kamo,
pagtuktok o gablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong sa buhat, o nga diligid kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himuaw Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili magidikaw mo biya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog, diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga santo ninyo, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon, ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdaig kanimo uban samahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios na makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos na misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!